Live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, sulod sa 5 ka semana nangandam kita pinaagi sa mga buhat sa kaluoy ug penitensya alang sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karon nagatigom kita aron pagsugod ni ining solemne nga pagsaulog, duyog sa tibuok simbahan nga nagalukop sa kalibutan. Si Kristo misulod nga madaugon sa iyang kaugalingong syudad aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagkamanunubos nato. Kining buhata mao ang pagpasakit, pagpakamatay ug pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos ug sundo nato siya sa buhing pagtuo kung maghiusa kita kaniya dinha sa iyang mga pag-antos sa krus, makalaom kita nga makaambit sa iyang pagkabanhaw. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom na ngamuyo kami kanimo, bendisyoни kining mga lukay ug mga palma ug himua kini nga balaan. Karong adlaw nagasangyaw kami nga malipayon kang Hesus nga among manunubos ug hari. Magsunod unta kami kaniya pag-ayo aron usa ka adlaw ni ana. Mudangat kami sa kalipay sa bag-o ug tunhay nga Jerusalem. Kini among gipangayo kanimo pinaagi ni Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo hangtod sa kahangturan. So
Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, gihatag nimo sa mga tawo si Hesukristo among manunubos, nga sulundon sa hingpit nga pagpaubos. Gituman niya ang imong pagbuot, pinaagi sa pagpakatawog, pagpakamatay didto sa krus. Himua kami nga imong mga saksi at ubangan sa mga tawo, pinaagi sa pagsunod sa iyang panig-ingnan, ug mahimo ta kami nga angay sa pag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudluan ako sa Ginoong Dios, sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matagbuntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni atong buot muhampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios, busa wala ako maunsa, o gitaon ko ang akong naong ingon sa batong banteles, og nasayod ako, nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Nganong imo akong gibiyaan. Ang tanan nga nagatanaw kanako, nangyamid ka nako. Nagbugal-bugal sila kanako sa ilang mga ngabil, naglingo-lingo sila. Nagsalig siya sa Ginoo, paluwasa siya kaniya. Palingkawasa siya, kung higugma siya kaniya. Daghang mga iro naglibot ka na kanako. Gitabangan ako sa usa ka panon sa mga dautan. Ilang gipalapsan ang akong mga kamot ug mga tiil. Makaihap ako sa tanan kong mga
kabukugan. Ilang gipanagbahin alang kanila ang akong mga sapot. Ug sa akong bisti, nagripa sila. Apan ikaw o Ginoo, ayaw pagpalayo ka na ako. O hinabang ko, dali sa pagtabang ka nako. Isang yaw ko ang imong ngalan, ngadto sa akong kaigsuunan. Sa taliwala sa katilingban, daygon ko ikaw. Kamo nga mahadlokon sa Ginoo, dayganin yu siya. Kamong tanang mga kaliwat ni Hako, himaya siya. Diyos ko, nganong imo akong giliyan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios. Apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa kasulugoon. Natawo siya sama kanato, og nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya og dagma sinugtanon hangtod sa kamatayon. Ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa, mangluhod ang tanang binuhat nga atuas sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni San Mateo. Unya ang usa ka napulog duha ka tinun-an
ang ginganlag Judas Iscariote, miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon. Unsa may inyong ihatag kanako kung itogyan ko kaninyo si Jesus? Mihap sila og katluan ka salapi nga sinsilyo ug gihatag kaniya. Sukad ni adtong adlaw, si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa pangilin sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Jesus ug nangutana kaniya. Asa man nimo ipahikay kanamo ang panghihapon sa pangilin sa pasaylo? Si Jesus miingon kanila, Adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong takna. Ang akong mga tinun-an ug ako magsalo sa pangilin sa pagsaylo didto sa imong balay. ug gibuhat sa mga tinun-an ang gihingon ni Jesus kanila ug gihikay nila ang panihapon. Sa pagkagabii, si Jesus ug ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kananan ug samtang nangaon sila miingon si Jesus. Sultihan ko kamo, usa ka ninyo magbudhi kanako. Nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya. Ginoo, ako ba ang ipasabot mo? Si Jesus mitubag, Ang nagtuslob sa pan uban kanako niining panaksan, maoy magbudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Maayo palang untag, wala siya mataw. si Judas ang mabudhion miingon. Magtutudlo, ako ba ang ipasabot mo? Siya mitubag, Giingon mo. samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios, ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iyang mga tinun-an. Dawata ninyo kini ug kana. Miingon siya, Kini ang akong lawas. unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Imna kini ninyong tanan. Siya miingon, Kini mao ang akong dugo nga nagalig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Sultihan ko kamo nga dili na gayud ako muusab pag-inom nining maong bino hangtod sa adlaw nga muinom ako sa bag-ong bino uban kaninyo didto sa gingarian sa akong amahan. unya nag-awit sila usa ka awit sa pagdaig sa Dios ug nangadto sa buntod sa mga olibo. Unya miingon si Jesus kanila, Niining gabi una, kamong tanan managan ug mubiya kanako, kay ang kasulatan nag-ingon, patyon sa Dios ang magbalantay ug magtibulaag ang mga karnero. Apan tapos ako mabanhaw, muuna ako kaninyo sa Galilea. si Pedro miingon kang Jesus. Dili gayud ako mubiya kanimo bisan pagbiyaan ko sa tanan. Si Jesus miingon kang Pedro, Hinumdumi kini, sa dili pa mutuktugaok ang manok karong gabii, ilimod mo na ako sa makatulo. si Pedro mitubag, Dili ko gayud ikaw ilimod bisan pagpatyo na ko uban kanimo. ug ang tanang tinun-an nanumpa usab sa ingon. Hunya si Jesus kuyog sa iyang mga tinun-an, miadto sa usa ka dapit nga ginganlag Getsemani, ug miingon siya kanila. Paglingkod kamo dinhi, samtang muadto ako didto ug magampo. Gidala niya si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedeo, ug mibati siyang dakong kaguol ug kahingawa, ug miingon siya kanila. Hilabihan ang akong kasubo nga daw mamatay ako. Pabilin kamo dinhi ug pagtukaw uban kanako. Ug milakaw siya sa unahan ug mihapa sa yuta, ug nagampo nga nag-ingon. Amahan ko, kun mahimo, kuhaa kanako kining kupa. Apan dili ang akong pagbuot maoy matuman, kun dili ang imo. Unya, mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an,
ug nakaplagan sila nga nangatulog, ug siya miingon kang Pedro. Nganuman nga kamong tulo wala makatukaw uban kanako bisag usa lang ka oras. Pagtukaw kamo ug pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu apan luya ang lawas. Ug mibiha si Jesus pag-usab ug nag-ampo. Amahan ko, kung imo gayong ipainom kanako kining kupa, matuman ang imong pagbuot. Ug mibalik siya pag-usab ug ang mga tinun-an nakaplagan niya nga nangatulog gihapon kay katulgon man sila kaayo. Mibiya na usab sa Jesus kanila ug nag-ampo sa ikatulong higayon sa samang mga pulong. Unya, mibalik siya ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Nangatulog ba gihapon kamo ug namahulay? Miabot na ang oras nga ang anak sa tao itugyan ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bangon kamo kay manglakaw na kita. Tanawa, ania na ang magbudhi kanako. Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas ang usa sa napulog duha ka tinun-an. Kuyog kaniya ang daghang tao nga nagdalag mga espada o mga puspos. Sinugo sila sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudiyo. Ang mabudhion naghatag kanila og usa ka ilhanan. Ang tao nga akong hagkan mao ang inyong gipangita. Dakpa siya. Sa pag-abot ni Judas, miduo dayon siya kang Jesus ug miingon. Magtutudlo ang kalinaw mag-uban kanimo. O gihagkan niya si Jesus. Si Jesus mitubag. Higala, buhata dayon ang buot mong buhaton. Unya, miduol sila kang Jesus ug ila siyang gidakop. Unya, usa ni adtong kauban ni Jesus miibot sa iyang espada ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang usa ka dalunggan niya. Unya, miingon si Jesus kaniya. Isakob ang imong espada, kay ang maggamit sa espada usab mamatay. Wala ka ba masayod nga makahimo ako pagpakitabang sa akong amahan ug ipadala niya dayon kanako ang kapin sa napulog duha kahut-ong sa kasundaluhan nga mga anghel? Apan kung buhaton ko kini, unsaon man pagkatuman sa kasulatan nga nag-ingon nga kinahanglan mahitabo kini. Unya, miingon si Jesus sa mga tao. Tulisan ba ako nga kinahanglan magdala pa kamog mga espada ug mga puspos sa pagdakop kanako? Matag adlaw nagtudlo ako didto sa templo ug wala ako ninyo dakpa. Apan kining tanan nahitabo aron matuman ang gisulat sa mga propeta diha sa kasulatan. Unya, mibiyak kaniya ang tanang tinun-an ug nanagan. Gidala si Jesus sa mga tao nga nagdakop kaniya ngadto sa balay ni Caiphas, ang pangulong pari. Diin, nagkatigom ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga punuan sa mga Hudiyo. Minunot si Pedro nga nagpaantaw hangtod sa hawanan sa balay sa pangulong pari. Unya, misulod siya sa hawanan ug milingkod uban sa mga gwardya aron mahibaloan niya unsay sangputanan ni ining tanan. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang tibuok hukmanan naningkamot pagpangitag ikabutang-butang nila batok kang Jesus aron mapatay nila siya. Apan wala gayud sila hikaplagan bisag daghang tao ang miadto ug nagsugilon og mga bakak may tungod kaniya. Sa katapusan, may duha ka tawo nga miduol ug miingon. Kining tawhana nag-ingon, makahimo ako paguba sa templo sa Dios o pagpatindog niini sa tulo ka adlaw. Mitindog ang pangulong pari ug miingon kang Jesus. Wala ka ba'y katubag nining sumbong bato kanimo? Apan wala motubag si Jesus. Busa ang pangulong pari misulti pag-usab kaniya. Sa ngalan sa Dios nga buhi, papanumpaon ko ikaw. Sultihi kami kung ikaw man ba ang Mesiyas,
ang anak sa Dios. Si Jesus mitubag kaniya. Giingon mo, apan sultihan ko kamong tanan, sukad karon makakita kamo sa anak sa tao nga maglingkod sa tuo sa labing makagagahom sa tanan, ug muanhi sinapnay sa mga panganod ngadto sa langit. Sa pagkabati niya niini, gigisi sa Pangulong Pari ang iyang bisti og miingon. Dakong pasipala, wala na kita makinahang lagdagang pang mga saksi. Dinhi karon nadungog ninyo ang inyong pagpasipala, unsay inyong hunahuna. Og sila mitubag. Sad-an siya og kinahanglang patsyon. Unya, gilud-an nila ang iyang nawong ug ilang gibunalan siya. Ug kadtong misagpa kaniya, miingon. Tagnaa Mesiyas, kung kinsay nagsagpa kanimo. Si Pedro naglingkod sa gawas, didto sa hawanan. Sa diha nga usa sa mga sulugoong babay sa Pangulong Pari, miduol kaniya og miingon. Ikaw usab, kauban ka ni Jesus nga taga Galilea. Apan, gilimod kini ni Pedro at tubangan nilang tanan. Wala ako makasabot sa imong gipanulti. Mitubag siya, ug unya migula siya sa ganghaan. May laing sulugoong babay nga nakakita kaniya ug miingon sa mga tawo didto. Kauban siya ni Jesus nga taga Nazaret. Apan, gilimod kini pag-usab ni Pedro ug Ipanumpa mitubag ko. siya. Ipanumpa ko nga wala ako makaila, diyan ang tawhana. Wala madugay ang mga lalaki nga nagbarog didto, miduol kang Pedro og miingon. Sa walay duha-duha, ikaw usa sa mga kauban ni Jesus. Ang imong sinultihan, nagpaila niini. Unya, nanumpa si Pedro nga nag-ingon. Silutan pa unta ako sa Dios kung namakak ako. Wala ako makaila ni anang tawhana. Unya, mitugtugaok ang usa ka manok, ug nahinumdum si Pedro sa giingon ni Jesus kaniya. Sa dili pa mutugtugaok ang manok, ilumod mo na ako sa makatulo. Migula sa Pedro ug mihilak sa hilabihang pagbasol. Sayo sa buntag, ang tanang kadagkuan sa mga pari ug mga punuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Gigapos nila siyag kadena o gitugyan ngadto kang Pilato, ang Romanhong gobernador. Sa pagkakita ni Judas ang mabuthion nga si Jesus ilang patyon, nagbasol siya o giuli niya ang katluan kasalapi nga sensilyo ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudiyo. Miingon siya kanila. Nakasala ko sa akong pagtugyan ngadto sa kamatayon sa tao nga walay sala. Sila mitubag kaniya. Sa may labot namo niya na. Unya, gisalibay ni Judas ang salapi didto sa templo og mibiya kanila. Unya, milakaw siya og naghikop. Gipamunit sa kadagkuan sa mga pari ang salapi ug miingon sila. Salapi kini nga bayad sa kinabuhi ug supak sa atong balaod ang pagtipig niini sa padudlanan sa templo. Tapos nila kauyuni, gigamit nila ang salapi pagpalit sa uma sa mamumuhat ug kulon aron himuon kini nga lubnganan sa mga langyaw. Busa kadtong umaha ginganlag uma nga gibayrag dugo hangtod karon. Busa natuman ang giingon ni propeta Jeremias. Gikuha nila ang katluan kasalapi nga sinsilyo, ang kantidad nga giuyunan sa mga tawo sa Israel nga maoy gibayad sa pagpalit kaniya o gigamit nila kini aron pagpalit sa uma sa mamumuhat og kulon sumala sa gisugo kanako sa Ginoo. Si Jesus nagtindog atubangan sa gobernador o gipangutana siya sa gobernador. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag. Giingon mo, Apan wala niya tubaga ang mga sumbong sa kadagkuan sa mga pari o sa mga punuan sa mga Hudiyo. Busa, miingon si Pilato kaniya. Wala ka ba makadungod sa tanan nilang mga sumbong bato kanimo? Apan wala mo tubag sa Jesus bisag usa ka pulong,
Busa, natingala pag-ayo ang gobernador. Matag Pasko sa mga Hudiyo, nabatasan sa gobernador ang pagbuhig usa ka binilanggo nga pinangayo sa mga tao. Niadtong panahona, may bantugang binilanggo nga ginganlag Barabas. Sa nagkatigom na ang mga tao, nangutana si Pilato kanila. Kinsa may inyong gusto nga akong buhian? Si Barabas ba o si Jesus nga ginganlag Mesiyas? Kay nasayod siya pag-ayo nga ilang gitugyan sa Jesus kaniya tungod sa kasina. Samtang naglingkod si Pilato didto sa lawak hukmanan, nagbadala kaniyag mensahe ang iyang asawa nga nag-ingon. Ayaw paghilabti kanang tawhana nga walay sala. Kay gabii pinaagi sa damgo, nasamok ako pag-ayo tungod kaniya. Ang mga tao gidani sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudiyo sa pagpangayo kang Pilato nga buhian niya si Barabas ug ipapatay sa Jesus. Apan nangutana ang gobernador kanila. Kinsa man ining duha ang inyong gusto nga akong buhian? Sila mitubag. Si Barabas! Si Pilato nangutana kanila. Nan, unsa may akong buhaton kung Jesus nga ginganlag Mesiyas? Silang tanan nanubag. Ilansang siya sa krus! Apan si Pilato nangutana. Unsa may iyang sala? Unya, sa makusog nga tingog, naninggit sila. Ilansang siya sa krus! Sa pagkakita ni Pilato, nga wala siya mahimo, ug hayan, may tabo ang kagubot. May kuha siyang tubig, ug nanghunaw at ubangan sa mga tao, ug miingon. Wala ako'y labot sa kamatayon ining tawhana. Inyo kining gusto. Unya, ang tanang mga tao nanubag kaniya. Kami ug ang among mga anak, maoy dat-ugi sa silos sa pagpatay kaniya. Unya, gibuhian ni Pilato si Barabas, ug si Jesus gipalatos niya o gitugyan aron ilansang sa krus. Unya, gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador, ug didto gialirungan siya sa mga sundalo. Gihubuan nila siya sa iyang biste o gisuluban sa bisting dagtong pula. Og naghimo sila korona gikan sa mga sangang tunukon o gipahaom nila kini sa iyang ulo o gipabitbit nila siyang bugang sa iyang tuong kamot. Unya, nanluhod sila sa iyang atubangan o gibugal-bugalan siya. Miingon sila, Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo! unya, giludan nila siya o gikuha nila ang bugang o gibunal sa iyang ulo. Human nila siya bugal-bugali. Siya ilang gihukasan sa bisting dagtong pula o gisuluban sa iyang kaugalingong biste o unya gidala sa gawas aron ilansang sa krus. Sa ilang pagpanggula sa syudad, hisugatan nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene o gipugos nila siya sa pagpas-an sa krus ni Jesus. Unya, naiabot sila sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa Kalabera. Didto, ila siyang gitunulag bino nga sinagulag apdo aron iyang imnon. Apan tapos niya tilawi kini, wala siya mo inom ni ini. Unya, gilansang nila siya sa krus o gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi gripa. Human ni ana, nang lingkod sila o nagbantay kaniya. Ibabaw siyang ulo, gibutang nila ang karatula sa sumbong batok kaniya. Mao kini si Jesus, ang hari sa mga Hudiyo. Unya, tupad kang Jesus, gilansang nila sa mga krus ang duha ka tulisan, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tawo nga nanglabay, nagyango sa ilang ulo
o gibiay-biay nila sa Jesus. Sila miingon, Ikaw ba katong muguba sa templo og mutukod ni pag-usab sulod sa tulo ka adlaw? Kung ikaw ang anak sa Dios, luwas sa ang imong kaugalingon, kanaog sa krus. gibugal-bugalan usab siya sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga punuan sa mga Hudiyo. Sila miingon, Giluwas niya ang uban, apan dili siya makaluwas sa iyong kagalingon. Dili ba siya ang hari sa Israel? Kon manaog siya karon sa krus, motuo kita kaniya. Misalig siya sa Dios o miingon nga siya anak sa Dios? Ambe, tan-awon ta karon ang Dios moluwas ba kaniya? bisan gani ang mga tulisan nga gilansang uban kaniya, mibiay-biay usab. Sa pagkaudto, mitakyop sa tibuok yuta ang kangit-ngit nga milungtad og 3 ka oras. Og sa pagkaalas 3, mituwaw si Jesus. Eli, Eli, lema sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ang ubang mga tao nga nagbarug didto, nakadungog kaniya ug miingon sila. Nagtawag siya kang Elias. Diha-diha, usa kanila midagan ug mikuha gispongha nga iyang gihumod sa baratuhong bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka bugang ug gitunol ngadto kang Jesus aron ipainom kaniya. Apan may miingon, Ayaw una, tan-awon ta kung muanhi ba si Elias arong pagluwas kaniya. unya si Jesus misinggit na usab ug namatay. Palihog manluhod. Palihog manindog. Unya, ang tabil sa templo nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos og natayog ang yuta nangapikas ang mga bato, ang mga lubnganan nangaabli ug daghang balaang tao nga nangabanhaw. Nanggula sila sa ilang lubnganan ug tapos mabanhaw si Jesus. Miadto sila sa balaang syudad ug didto nakit-an sila sa mga daghang mga tao. Sa diha nga ang opisyal ug ang mga sundalo nga kuyog niya sa pagbantay kang Hesus nakamatikod sa linog o sa tanan nga nahitabo. Nalisang sila pag-ayo ug miingon. Siya gayon ang anak sa Dios. Og didto'y daghang babae nga nagpaantaw pagtan-aw. Mikuyog sila kang Jesus sukad sa Galilea ug mitabang kaniya. Uban kanila mao si Maria Magdalena ug si Maria nga inahan ni Santiago ug ni Jose ug asawa ni Zebedeo. Sa pagkasahumsum na, miabot ang usa ka dato nga taga Arimatea nga ginganlag Jose, usa ka tinun-an ni Jesus. Miadto siya kang Pilato o gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Busa, gikuha kini ni Jose o giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino o gipahimutang niya sa iyang kaugalingong lubnganan nga bag-o pa lamang niyang gilungag diha sa usa ka bato. Unya, giligid niya ang usa ka dakong bato aron pagsiras sa pultahan sa lubnganan ug milakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod didto nga nagtan-aw atbang sa lubnganan. Pagkasunod adlaw nga mao ang adlaw ipapahulay, ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo nakikita kang Pilato ug miingon sila. Sir, nahinumdum kami nga sa buhi pa kadtong bakakon. Mingon siya, mabanhaw ako sa katulo ka adlaw. Busa pabantay pag-ayo ang lubong hangtod sa ikatulo ka adlaw, aron dili siya makawat sa iyang nga tinun-an. Ug unya manugilon sila sa mga tao
nga nabanhaw siya. Kining ulahing bakak, mahimo niya labing dautan kaysa una nilang bakak. Busa, miingon si Pilato kanila. Pagdala ka mo gwardya o gwardyahin ninyo pag-ayo ang iyang lubong. Busa, nanlakaw sila, ug aron pagsiguro nga walay makahilabot sa lubong, ilang gibutangan og paglig-on ang sira sa lubong o gipagwardyahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw, O Kristo. Tungod kay nang lingkod mamo, inyo jud kong pawalihon. Dili, Father, oy. Bot mi mo lingkod, kay murag taas-taas gyud nga binarugay. Mga igsoon ko diha ni Kristo. Domingo sa Pasyon. Nya ato ning gi sa ulog pinaagi niining pagbindita sa lukay. Usala ni ang pagbindita sa lukay, usalang kini sa mga highlights karong Dominguha. Ang ikaduha nga highlight mao ang pagbasa sa Pasyon. Mga igsuon, buot lang ko mo paambit og jutay nga pamalandong. Kadungog na tingay mo ana nga expression, ambot ikaw ba o ikaw ba'y musturya ana or ikaw ba'y gisultian ana? Kana bitaw ingon sila, napagyud kay misyon sa kalibutan, Brad. Napag hindi siya'y misyon sa kalibutan, sis. Naapa ni siya'y misyon. Naakay misyon. Kadungog mo, ana? Mugamit mo, ana? Para asa ka na ninyo gamito, no? Naapa siya'y misyon. Naatay misyon. Mga igsuon ko diha ni Kristo. Hinaot kumbinsido ta ana kay tinuod baya na ang matag usa nato dunay misyon nga angay kabuton, misyon nga gisangon sa Dios kanato. Ug diha sa atong pagpaningkamot, pagtuman, pagpuyo anang maong misyon sa atong kinabuhi, naagid tay masugatan nga mga pasyon. Mission and passion. Dili magbuwag. Usbo na ko naatay misyon nya sa atong pagpaningkamot, pagtuban, pagpuyo ni ana, naagid tay masugatan nga pasyon. Di gyud ta kalikay ay nalangyog lihay. Una nga pahinumdom tingali na anong naana ilukay. Naatay lukay pagpaila di gyud ta kalikay sa unsay mga pagsulay, pagantos, kasakit nga atong agian. Nya klarohon ako, di ta kalikay nya agian ra pod. Wala magpasabot nga mauna gyud na ato gyud kinabuhi, mauna gyud ni puro na gyud ni kasakit. Muagi ta ana ay na lang gyud likay ug lihay, makalihay ug makalikay man tingali ta sa agianan aron di ta makalikita sa atong kontra. Pero kining pasyon kanang mga pag-antos kasakit sa kinabuhi, di gyud ta kalikay. Sa unsaon natog lihay, makalihay gyud ta sa atong mga kaaway, pero kining pasyon sa kinabuhi, why makalihay, why makalikay. Na kay lukay ron, pahinumdom na, ay na lang yung likay-likay. Nagbit-bit ka ron dia, ay di ko kalikay. Ikaduha, ang pagdala sa anang maong lukay, duna sa untay something to be proud of because it also symbolizes, nagtimaan sa na nga, si Kristo nagmadaugon. Mga igsuon, duha sa gipasabot, ikaduha nga pagpasabot ni ana, kadaugan ni Jesus
maoy ato untang ilhon. Nga humanta mo agi sa mga pagsulay, mga pag-antos sa kinabuhi nga di ta kalikay. Siguro ta, dunay kadaugan nga nagpaabot sa unahan. Busa, ayaw kahadlok kung sultian tag napagi kay misyon, labitaw no? Hinaot sa atong pagpuyo o pagpaningkamot, pagbuhat sa misyon. Uban ang kaisog ug pagsalig sa Dios nga nagmadaugon, hinaot atong makasugakod rata, makalahutay rata sa atong kinabuhi karon bisan anaay mga pasyon. Manindog palihog. Nagatuo ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo iyang anak na bugtong Ginoo nato, ngipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Mga pag-ampo sa katawhan, atong ihalad ngadto sa Ginoo ang atong mga panginahanglan, moingon kita, Amahan maluoy ka, Amahan maluoy ka. Alang sa simbahan sa tibok kalibutan, nagasunod sa atong manuluwas sulod dining Semana Santa. Magampo kita. Alang sa tanang katawhan o kanasuran nga nangita o kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa gubat sa Middle East. Magampo kita kay singkasing alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan. Hiluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga dalalag kasakitan sa kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayo sa kalinaw, magampo kita nga mga nasod maninguha unta padulong sa masang putong pagwagtang sa mga hinagiban sa pagigsangka, ilabi na sa kahimtang nuklear. Ug ang mga pangulo sa kalibutan mopili unta sa dalan sa dialogo og diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang atong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat daunta kanila o nga ang tanang katawhan magpuyo diya sa mausahing kahimtang o kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa usa ka espiritu nga may nulsulon, mapalandungon o mapasalamaton sulod niining pinili nga mga adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa kapahulayan sa mga matuuhon nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga katuyuan nga anaa sa atong hunahunag kasing-kasing karon, ihalad nato sa hilom. Patalinghugi Amahan ang mga pag-ampo nga among gihalad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang manubinungan
Mga igsuon pagampo kamo, aron kining ako ug inyo nga sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Ginoo ang pagpasakit ug pagpakamatay ni Jesus imong bugtong anak, maghimo unta nga makapahimuot kami kanimo. Kung kami ra, wala kami mahimo. Apan tinabangan ni ining iyang hingpit nga sakripisyo, makabot unta namo ang imong gugma ug kaluoy, kay siya buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gitahan niya ang iyang kinabuhi didto sa krus, aron hibayran ang mga sala sa katawhan. Ang iyang kamatayon nakapapas sa among mga sala. Ang iyang pagkabanhaw nakakabot alang kanamo sa kasantos sa kinabuhi. Ug sa uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon mikuha siyag pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtud sa kahangturan. Pangadjiunta ang pagampo nga gigudlo kanato ni Jesus, amahan namo nga naa sa mga langit, bagdaygo ng imong ngalan, mabot kanamo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, uwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Peace, shalom. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapangkas. sa impyerno. Sa kahadlok, ako nagkurong, ganusa pa akong Ginoo, sa silong maluwas, di naman pagkaisutan ang ngalan mo. Sa nakuyo, sa bungaw, sa impyerno. Gabing tanan mga luha ko akong iunlanan, king mga mata halap na ang tinanawan. Kung karon sana lang ang akong pamagin, madunggon ako sa Ginoo sa mga nakangaawan sa akong kalang, mga hino, mga tigulang. Magampo kita. Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod ining mga balaang gasa. Ang kamatayon sa imong anak nagahatag kanamog paglaom ug naglig-on sa among pagtuo. Ang iyang pagkabanhaw maghimo unta kanamo nga makanunayon hangtod sa katapusan ug magdala unta kanamo ngadto sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Oratio Imperata alang sa kalinaw ug pakighiusa uban sa mga kabus. Langit nung Amahan, magbubuhat sa tanan ug tuburan sa tanang grasya, miduol kami kanimo nining panahuna sa kalisdanan ug panginahanglan. Samtang ang kalibutan nagatubang sa kagubot ug pagsaka sa presyo sa lana, among gibati ang bugat nga epekto niini sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi ilabi na sa mga kabus ug huyang. Hatagig dakong pailob ang mga nag-antos aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan uban ang paglaom. Dasiga sa pagka manggihatagon ang mga anaa sa maayong kahimtang aron ipaambit nila ang ilang mga panalangin uban ang kaluoy. Hatagig kaalam ang mga nangulo sa mga nasod aron pilion nila ang kalinaw imbis gubat
pakigdialogo imbis ka pintas, ug ang kaayuhan sa tanan imbis kaugalingong interes. Tudlui kami nga mahimong matinud-anong tig-atiman sa imong kabuhatan, nga gamito namo ang mga gasa ug kabtangan nga maalamon, nga likaya namo ang pag-usik-usik ug nga mag-atiman kami sa usag-usa uban ang gugma ug kahiusahan. Liguna nga mong pagtuo sa imong gugmag kaluoy, aron bisan sa panahon sa krisis musalig kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot nga ang Santo Niño magiya ug magpanalipod kanamo, ug hinaot nga si Maria Birhen sa Guadalupe magampo alang kanamo aron maghari ang kalinaw ug magpabilin ang paglaom sa katawhan. Kini among gipangayo pinaagi kang Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Lakat kamo sa kalinaw, uban ang paghigugma ug pag-alagad sa Ginoo. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.